Ate Huban, unsay meaning ana nga damgo ko nga ako ang amiga kay naligo nga walay sabon? Ah, nagdamgo ka nga ang imong amiga naligo nga walay sapot. Ang meaning anang naligo nga walay sapot, ana ay naglibak diha niya. Ana ay nasilo diha kaniya. O once nga magdamgo gani ta nga wala tay sapot, timan-ina naa gyoy nagmanman sa imuhang kinabuhi. Ana ay naglibak. O ana asay nagdaot diha kanimo. Og maunay hubad ha sa imuhang damgo, basta way sapot kana naanay naglibak nimo, makaila ka ug kinsa na sila kay makita ra na sa mga tinagdan. Mao nay hubad sa imuhang damgo, gwapa, ug daghang salamat diha sa Lapu-Lapu City.